Patay ang usa ka security guard sa usa ka pribadong bangko human kini gipusil sa wala mailing armado sa 113 Binuligan, Kidapawan City bandang alas 6 kagabi August 1, 2022. Giila ang biktima nga si Rian R. Misahon Minyo, adunay duha ka anak ug residente sa Purok Lanzones, Barangay Unica, Kidapawan City. Gikumpirma sa asawa sa biktima nga si Ronilyn Martizano nga nakadawat sila og mga hulga sa ilang kinabuhi pinagi sa text, sa cellphone ug chat sa FB Messenger. Kaya wala pa siya na matay. Nalabot siya nag-ingon nga. Ayaw niyo ilagti ng amo na siya nga tao. Ayaw ilagti. Kaya na siya magbayad sa mag-hire. Na makabayad o magpatay sa inyo. Sumala sa igsoon sa biktima nga si Leia Misahon Aklan, gikan nagpalit og bugas alang sa iyang pamilya si Rian. Sakay sa iyang motorsiklo pag-abot sa mingaw nga kalsada. Giatangan na diay kini sa mga armado ug gipusil. Dugang ni Leia nga nakalakaw ang biktima human gipusil. Apan tungod sa samad nga nahiaguman, nahulog si Rian sa dakong kanal daplin sa kalsada ug didto na sab kini namatay. Kumasunon manggod. Kumasunon siya ba niya pangpang putang sa gilid ba. Namulog sa siya dito sa pangpang di lang daw niya makaya. Napa may dugo yang kamot di ana man niya duga no. Kung nga siguro yang dugo nga makagawas ba. Ang duda po namo, sunod po siya pusil dayon. Panawagan karon sa kabanay sa biktima ang hinanaling hustisya sa kamatayon sa ilang minahal sa kinabuhi. Marvin Revilla, Newsline Philippines, Province of North Cotabato. Stay safe.